ato na napumagin nato sa mga barangay nato nga kinahanglan nga why namaligya o drogas. Dahil ginatiguman pa nato na mula ilang ito. No? Kamu pa mismo kanahibaw kung nagtrabaho mo sa mga barangay, kung nag-ilang mo sa mga kinsay magamitay o kinsay luwa o drogas niya, kamu mismo mo initiate mo ato sa pagpunsa kay mao na ako mo na atong kontra. So ano nga ang mga ilaw sa tanan nga mao kay atong ikadal para sa kaunlaon sa atong mga batanon. Ha? O na, dito na mag-apit-apit so ko maghilak ha. So mau naman ito na lusi ko lang na dito.